Mo ni mo itlog og brown katong gipakita nako ganin manok o perting dakua. Pila ka ni ka kilo sir no? Ya wag pa murmabong. Hando. Tungod siguro sa probiotics. So padong may sa kuan guys sa kuan ni sir. Breeding pen niya ang mga manok niya dari. Mao ni ang iyahang mga manok. Dara guys ay. Ali lab. Dara guys yung mga manok katulad ng bidyuhan. Unsa ratio nimo sa kuan sir? Sa laki og bayi? 7:1. 7:1. Sakto gyud. 7. Adi mag-away ding laki sir no? Di man ibutang na mo siya gabi. Oo, gabi para okay, para nakabasa pag ana para inig ka ugma ko na murag kauban sila. Bigo na sila. Awa. Ngitlo guys. Mo ni BR Ping sir. Dayon diri unsa man ni Rhode Island eh. Rhode Island na siya. Dark Rhode Island eh. Dark mahogany. Okay, production sir, pero mauram na sila no. Production type o zero type side. Mao lagi. Tawag ko Doon Americana. Americana. Awa guys. Oh, nindot kayo. Una siya Americana. Americana daw ni. Mo ni Blue Eagle sir. Tiger. Klaro. Pwede mo sold sir? Pwede na. Yari dapit. Okay, para maklaro nila. Awa guys, mailhan yung manok nga nindot yun. Oh. Blue Eagle. Lilay color sir sa? Bunguton kay guys. Yung ani ang kuan ni sir. Na paimnanan. Kailan nist box. Ari sila mga itlog. Nindot yung breeding pen si sir diri guys ha. Kani Black Astrolorp na sir. Nalagi mo rin katong silver. Kuana. Dominant blue. Dominant blue. Kala na bilin. Ang manok guys, ganahan gina sila mulupad og babaw. Ganahan na sa pinakataas, no? Ya wag pa murmabong. Mulupad din siya sir. Kani na po sila kani Dagko di. anak mo ni atong parents na. Kani. Wala ka mga gwapa oy. 2 months pa na siya bay. Dagko sa. Anak lang sir eh. Nalagkuan na kay 2 months pa na siya. stress niya. Mo ning parent stock ni Sir Thomas, daggo na kayo. Napa oh. Wala itong D109. D109. O 959. Para oh. Awa guys, parent stock. Pohon, available na rin pohon. Gwapa kayo. Ano po ito manglawag diri? Gito son, yung dati yung kuhan. Guys, guys, iyang sit up. Di na ka magsusunod. May baho diri guys, oy. Way baho, May way baho. langaw. Mo pa rin nakanindot ani sir sa ako, awa man po baho. Tungod siguro sa probiotics. Or wala gini sila yung baho ni. Hala, pohon na na available sir. Asa may pang-out nimo ani sir? Dali sa tanan. So katong gusto magsugod nga diretsuhan na guys. Ipang-out ni sir, pwede ra ninyo siya si sir i-chat no sa Facebook. Akong ibutang dia sa screen. Na, mag-sort ko sira. Now, gwapa kayo. Dara guys, available ni dire no sa Ilaya Agri Farm. Kasi tan-awa ra na yang manok o perting dakua. Pila ka ni ka kilo sir no? Sus. Iyan ni pang-out kay naman siya ay katong mga parent stock no. Na dito katong akong gipakita ganina. Ang itlog ganila, na itlog tulo ka buok. Unsay collection mo sa itlog dire sir? Every Kuan ko morning afternoon. morning after. Morning afternoon ko. Pero naadyo ko sa mga 60 kapin, 70. Naghana sa. Every 1 month ato silang i-change natong mga kuan, atong i-change ang atong Lugar? dili kani ilang laki. I-rotate. Swap. I-rotate niyo. Swap. Mabita po na. Swap ka. Dako kayo guys oh. Dako ay dako yan. Daghan kini karne ang kuan. Heritage.
Available mo na i-out po na mo sir. Out tanan lang induta. Katong bago pa magsugod doon, indot kay mga materialis dire. Kani dire sir, unsa man ni? Dirang decal. Mo man chan in sir no? Awa guys oh. Mo ni mo itlog og brown katong gipakita nako ganin dark brown. Oh, mo ni siya. Oh, hybrid ni siya. Mao gihimo ni siya para sa itlog. Muning kani akong gipangita unya lisod man kay diri sa atoa guys. Oh, lisod kini pangitaong decal dire. Katong kakitaan share ni ninyong video guys no para katong nangita sa mga ingon ani nga klase nga manok nga mag brown egg. Matabangan na to ba? Si sir naara diri sa San Fernando, dool ra kaayo. Pabor sa mga taga South. Pero taga North pwede kog moare kung gustuhon. basta hilo. Oh, mo na. Basta hilig nimo guys, way layo. Way layo. Kuha kag mga quality nga. Gusto mo mga quality breeder raw. Labi na sa personal, matanaw ninyo nindot yung manuka. Unsa pag-feed nimo sir? Twice a day ka magpakaon or Kani sila once a day ra. once a day. 110 grams. Kani sila kay tungod wapoy tarong nga kuan. Ako na siya gihimo kanang gaduha. Pero 110 grams kay per bird. Per bird Pareha sa Rhode Island. Amurag mauma na gina ilang guide sir no? Ratio. Dili mo sa ras pwede gatampo kayo. Dili lagi. Sa pula niya na. Ita patakag pakaon. Hindi kita tanaw ng brown neck ano sir? Decal me. Decal. Decal brown. F2 ni ang decal brown ni sir. Kung clear lang, pwede ra gyud kayo ang F2. No? Ay. Tanaw ta silang itlog guys ay. Once again, invite mo sa among gamay nga farm diri, Ilaya Livestock Agri Farm. Natay mga heritage chicken, then natay umabot kay parent stock gikan sa dominant season. Okay. O kisa tong interesado, especially sa OFW, pwede naming mo guide ninyo from start to finish. Kung sa inyong gusto. Salamat kayo. Happy farming everyone. Guys, share ni ninyo nga video guys no para kanang sanay daghang makahibaw no. Labi na tong mga OFW nga gusto muuli no pareha ni sir. Yes. Hiyahay na kayong kinabuhi niya diri no. Ni early retired bata pa si sir niya awa. Relax na way magbuot sa oras di mo. Anytime ka. Makalakaw kung gustuhon nimo no. Lingaw po ni siya. So diri lang ni kutob atong video guys no. Hinaut ko inyo ni i-share, i-follow sa mga social media para mo katag makitaan sa kadaghanan labi na diri sa atong area sa Cebu City. Diri lang ta ko to. Bye.